Gahapon sa hapon, nisuway kog andam para panahom sa kilom-kilom. Pero sa pagbasa sa mga litra, igo ra gyud ko sa pagdahom. Makabasa kog pipila pero murag mukalit man og kadum. Maong sa padayong pagpahuway, wa ako maglisod sa paghukom. Sa tanang symptoms nga nakapaluyan nako, ang labad gyud sa mao ang labing dako. Murag nag-uylap-uylap sa tumang kasuko. Sa makanunayong pagtayog na pugos na lang kong tando. Mao ni epekto sa akong sinusitis sukad pa kaniadto. Makapainutil o makalilisa nga labad sa Kung hugton o piyong ang mata, medyo kalmado. Maong sa kinatibuk ang pag-atake, maghigda ra gyud taon ko. Nisamot pa gyud nga sa COVID-19 na sumpayan, kay ubang symptoms ni gara sa ugdungan, sipon, hila